Good morning. Karon na ag dedication ni Dalton. Nakoy bagang visitor. Mama Julie kitabangan kita mo sa prepare. Diya sa lang gipahubog sa nina mo miga twinning. Kaya aron di magkabulingit kay nag-dress naman sa daan diya. Sa may nagligong Dalton karon. Pero makaligo ko kasi undoy busy pas undoy kay tapay mga nang kuan bitos mga ipapaniud doon diya tapay mga salin sa awan. Sani ka na mga kuwang ba nga gidagandagan pa undoy. Ba't gani kani sa Jukati kay wa pa na. Kay sige ko kaligo. Nakaligo ko mara tagkaluhat sa tong sanina. Para ni Dalton. Atong Dalton ligo nagapulo na. Hi guys, dana ko dari guys. Bubot na ni kamong bahay kay gipagjuhan. Disig ka ajugoy kauban. Bisig na nanay, bisig Ang taon. Nanay na ta. Kina. Karon nagkaandra ko gani nagbibingka ug may luto. Naman ito. Pero da may luto ti. Diya nagpalit yun diya. Diya matug man na si Janja. Matug man na si Jabas tani magdidi. Panington sa Dalton. Mora nang gisuot diya. Mora ko dunya brigada. Grabe sinilas sa gawas nagikalat. Ang mga kauban, si Kuya Kinkin, si Kuya Gael. Halos Gael, larang habuga. Napila edad mo, Gael? 13, ginuo ko. Murag sungkit. Larang habug ka, Gael, no? Sige, butot mo. Di, uy! Habug po, Zeze. Teto sa mukha to, te. Pabugnawon sa to. Oh. Si Mama Julie, may ni-upir nga sila kung mo bantay karon. Di. Sige raman, kay kapahuway pag inahan. Milon. Katon! Naglibog na kakinsay mong nanay? Ha? Naglibog ka kinsay mong nanay? Kasi ni Kaila. Adi Kaila na nimo pero wa pa dai kuan ba murag wa pa dai pakialam mo kinsa bisag kinsay mo hawid. Nga naman, nakainga na kag-imo ng nanay? Parehamig naong? Lahirag tingag, no? Murag tingog di kuan ingka. Yung katiri tingag, no? Maingwayag naong ni nanay. At tingog murag ingka ag nilakuan murag Mama Ruby. Mix. Mix man. So, karon nag-dedication ni Dalton. Mangita sa kog lampin. Pero magdako. Punas ni Dalton. Laway-laway. Garang ni Sanina. Oh, nagpurok na pang wayanan. Dugay ra din akong gipalit. Karon na nasuot. Kasab-kasab. Aman dugay ning baligja kay na maligja mo mga sinina. Dami po dyan kayo na mga butonis na rin mag... Asa mo ko ba nimo balik sabi? Kana ko balik. Ito dito baing guba. Baing guba na ito pikas. Tapos undoy na ito. Maana na me! Ang kadangag. Di, init niya. Gising-isi dal ito, no? Tanos langgam? Tanos langgam. Malipay dyan sa mga langgam. Kasi kima silang tanaw na nilang langgam. Alam, gawas. Hamad karon adlaw akong nabong ang dawaton uban sa mga ginikanan o sa mga sponsors na kini mahimong bata nga panalangin ngadto kanina sa banay o mismo sa mga sponsors o dinhi sa iglesia ngadto sa mga minahal sa kinabuhi o sa tibuok iglesia. Ginawa ang pag-ampo na kining maong bata nagaani mo o maayong panglawas, maayong panghuna-huna sa alam, sa pagsabot, sa pag-o na panahon. Ito ka kini maong bata, mahimong panalangin o sa iglesia, mismo sa banay nila, nagdo sa mga maninoy o maninay. Para lagi ang mga sponsors na mahimong example sa bata na magdako ang bata na madukon o makinakuron ngadto sa tanan pahimutan o hinawan sa tanan nga magsuot ngadto sa bata. Ang ini Ginoo ang iyang adlaw ang mahimong daghang adlaw, mabungawang adlaw sa iyang kinabuhi. Ini tanan ang giampo o gihanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Congratulations. God bless you. Pwede picture. Dalton! Dalton!
lagi matmutan. Bitay Wa oy. Wa tanaw lam na jang bukton match ra magusang lawas nak no. Okay ra tagag kamot gamay pa. Sige mo. Dari Sir John Rede ay. Dako sa tanan dako. Kumpadre. Nasa kumpadre. Dapat- Sabi nga sa imong kuan, sir? Imuhang, di ba nag-vlog mo pagka nakalimot mo ko sa kuan? Kaya Genre Facebook TV. oh, sa TV. Genre TV. Genre Na TV. demonetize na kawa na sige upload. Kay busy magud po ni siya. Na demonetize na ba? Apply na ra mo Apply utro. balik. Nas gail po na to to. Agang kuan no, Facebook mo na okay na. Okay na? To. Na po professional na ba? Ano pa imo? Okay na stere. Sige pa nag-check up. Treatment. Asa man sa TikTok? Lang good na. Nastag busy. Agsita tayo dito na okay ra to. Sama sa akin. Uy! At siya alam mo. La. Amahan ka zuliwa. Wa makakaila ka ron sir. Amahan ka zuliwa. O ka di ay nan sana. Tiaw. Lagi. Dia mame, grabe busy ka zo. Dere ko ani dere tunde jahang certificate. Nagdedicate si Ja. Ano guys? Ano na supportive ka to nating mga ani nang gani nga mga sauce, mga di basa-basa mga malakasan no. Ninja. Gisiyan na naman ng kilid. Kaya ito pa ng picturean pa man na to. Uy, hala. Pagninag. Pang malakasan. Hayay ka ko. Hayay ka ko kay mga supportive. Mga gamay nga kainan. Para sa atin ang mga visitors. Wa pa. Kachika pa sila. Ay, spaghetti. Carbonara. Pananggot na. Dami. Tas gawas. Bisag asa. Kamauda na. Abi penamangkan nga ka matuy nga karang cupcakes. Bright na. Hoy, nasuko na nito ni. Hoy, sir! Ano lang yung na sir, magpa-picture taron sir ha? Kaya na tayo photography dito gawas. Sir, how are you to find out? Hala ka, lami ka dug sinina, mura bag mo lansar ha? Dugay pag-eleksyon huy. Na si Aya, si Aya, may nag-glass cake. Tapos ingka. Dinta na si Ja. Dari, ang lami arang hangin na dari. Dari na tado. Picture ang dyan magkuha na ta, mag-8 na. Oh, lagi na to. For my followers! Tara, banat! Oh, panay. Hab-hab. Dali! Picture sa mga kayo, lagi ka na may tsura. Okay. Bitaw ka man tulo. Di. Nagsidalton. Di mata mo yan. Kondo yung maghihapon. Di, manasakay mo yung kayod mo. Doon naman si Sam, imaan siya na itang Sabi ko na pa. Tayo. Party na ni si Jack. Tayo. Patuloy ko pa. Okay, magsimap ko nga gatas o kinatangad na ni. Saan mo na matambot na si Jack? Napa? Anak. Friends, si Bata, ano si Kuan? Ay, dara, gungagaw. Kahit mandi. Wala mag-skate, yun. Ikaw mag-asal. Ikaw, Jim, yung magkita, Jim. Mahilig mag-manginaw. Dali sila na. Saka na nila.
Walay ko nagmaymayaw nga Dios, salamat Ginoo ning mga tagas ko tuhon, salamat usab sa pagkaon nga amo karon nga gitambungan. Nagabo ako nga kini Ginoo makatahatag og kusog bukas kusang panglawas para usab ang mga bata nga gihalad ko nga adlaw si Dalton para lang ini ang mga ginikanan nga makaatiman usab maayo sa bata. Labi na Ginoo sa kalambo diya sa spiritual life, nag-abo ako mahan, na grasya, nagkakaba mo sa among pag-ambitan sa among tagsa-tagsa kapang lawas, panali ang fellowship, panali ang mga sponsors, panali ang mga kanan usap, mga uyuan, mga igagaw, mga parinte, panali ang pangitanan o Diyos. Nagayaan po kasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ikan sa kalitunan, paning saka. Mga jokurang di. Di na mo lagot to daw. Lagot to pa. Manubaan ang dyan mo sa ati. Susit. Kiri sugat oras. Ato silas, Ma'am Arnie, kanapit ko na sa munisipyo, talo. Ayuban, mas ang duwiti ko diran. Dali ka, kapuli na dito mamrot ko. Si nanay nagbantay. Kay busy si nanay Purami. Ang nagbantay si Lola Lita. Ilis na kahit nag-pictorial. Sorry nay. Nay, nag-make sa gamang naong undoy nay, no? Picture sa kamay pa. Pada. Jakang nanay. Nanay. Oh, dito ko ni. Dito sa itong dako kay. Isa may bakarang kitsa man. Kakuy ni, tagay pa kuy na po ba to? Ang katong ko ang good kay matangtang ko ng shoes. Bago na floor. Ay, matang-tang rabi ay. Tantang lagi. Kasi mo ka ang sapatos. Kasi mo ka ang sapatos. Isa ka sapatos na lubaan gamay. Kasi mo ka ang sapatos. Wala na mga bata. Wala na itong ipabot. May cake. Sigo ton. Naman nila maupag ka na. Lubaan na gila. Sige naman. Manito na queen. Ako nagtilaw. Siguro na problema pa kanon ba? Na, basta problema ng saan pag-undang. Hello mga titan, tito. Pareha kong color sa tigla na. Naimpas na naghangan nga prangkal gibubok ng nanay kay. Nangado mas sa Iliya. Di mas sa Iliya ka kung nagipangado na dito sa akin. Wala dito sa Iliya. Isa ko iso kay pareho sila. Sabi ka Rebecca, Bibi Ninja magabi. Bibi Ninja. Makarang salat. Bibi Ninja. Bibi na kita floor. Bibi Ninja. Uy, lawan ito. Bibi Ninja. Bibi Ninja. Hoy, Raya! Raya! Di ana nakasapi na Oy, bibi, naghana naman ning sinuksok. mura naman ig narindaig isda. Danton. Sari, saksak. Tingalawang pangkatas. Lah, grabe. Salamat nila. Ako yung makuha kay yung kwarta. Bantay be, kasamahan na sila pa close ni Moron.
Mangel. Sumangil ro na be, kay kuhaan dyan ang imong kwarta be. Hawiri dyan. Kanang nas gold may daghana, hawiri na. Nagaganaga dyan naman, nanay. Uy, na may tingog ni nanay. Oh, jumata na beautiful eyes. Magilis tayo. Yan sama kasi mong luminik ko. Yan sama ka. Dari. Dali ya, balik kong apriportahan niya. Hindi siya mukan kagiintan ka. Rakadyo party, mga 2 to 3 hours ra. Padung na may uli, iwat ang gastanay din. Mulisod man ko ganina. Wa ako makablog og madyo kay kamulisod og pamoto silang mga ringhouse, ginutabangan. Kang mamajuli kang dere og kang kuan. Kang Queenie anja ila na nay baja. Wa ko kay bawo nag sa tang ipamutos sa kalimot ko. Sa tungod bitos kanang daghayang ipamustan gipang putos na lamang kay masaing mo putog di pang padaja. Si tatay wa baja pud ka. Dong ano. Pamustan na raman. Pamustan ka. Sinanay, gamas ko ka. Isa ra jud kay mo, mura ra jud posporo. Moro ti kinana lagi. Nanay diet jud nanay loy ko nanay mura mo kog nakigwaos tanaw nanay oy. Mikam kung nanay dyan ginanas. Preston. Mao jud. Nigungit ni si Ariston. Ah, si Ariston sa kay paniud duro tong Ariston. Oatmeal ka na sa gunsog, oatmeal ka na buntag, kagaabot ka kami. Ah, grabe na dahil sa imong diet na mo na dahil sa gi. Dip na jud mo. Tagam ko mo tukon sakit ang dariligo, kay grabe sa sakita. Ala oy. Ning uli mi daris puti kay mas tatay ka adto. Tatay na lami amang gianhi. Dadaan ra pa na mas tatay gasa no. Dami dari kay dali ra man pud na man alas 2 paspalis dali ra kadyo. Igurang na nga uli na pud ni uwan ko pud ganina. Ang pasalamat naman jud ko nga nanidikit na bitaw. Hindi pa si Dogma, jab silingon na nimo. Mahog na lamang duha ka adlaw kay. Uy, Oks na. Babay ka to, gunawan po yung pormahan ha. Reply na yung tatay. Taga sa ko jud jud. Wala ho. Oy, nasuko na Wala ho. Tay, mato na mi tay kay kapoy mi. Uy, nakita na tagdaghan. Hello everybody, nagkauli na mi sa among balay. Di ka na mi sa family house. Nahuban ra ka jud, daghang salamat sa mga sponsors. Sa mga sponsor, daghang pagkaon. Ansa na ay nadawat nga mga Kashi Dalton. Nakakwarta gatong bata, pinanggas jang mga ninong ug ninang dadapoy. Sa pada to duha man ni. Ya. Ito na lang yung abrihan. Anak! Dara anak ya! Day! From Ninang Giselle! Ninong Jed! Daghang salamat! Abrihan na ni nama! Diyan, nag-isip ka itong anak. Uy! Anong garaon magkajod? Kaadyo yung tawon. Atong tanawon. Hanining kang Ninang. Uy! Si Nina! Uy! Hala! Nanay pang bahay si Dalton. Wow! Pang everyday use ni Dalton. Sus, grabe dun ang nga dyan na. Lagi, arak ang nga dyan na Dalton na ni. Dagang salamat, Ninang Giselle. Awa, kasi Dalton, mo ang isag may nga ni kan makita ko na isang masol. Masol ni Daddy ba no? Anak no? Dalawa, anak no? Oh, ganahan kag nga ni no? Ani mong masol no? Oh, tabag ka no? Salamat Ninang Giselle no? Salamat Ninang Giselle. Ninong, dagang salamat. Ang tanor bas kamera oh. Dagang salamat nami mga kalat-kalat dito ninong. Kay, wa mi kapanghipos kay nagdali-dali mi ganina in taon, kay nagapas mis oras lisid na di pata kay. Pirmi na ta magdali-dali kay. Di mao uy. Isip lali mahimong ina. Dagang salamat ganahan ko kay Pugnaon. Dadapi Paris. Uy, tulong buok. Buok upat ka buok. Arang saktuha just Ninang Giselle mo pili kay dako gipili kay dakong bulas ni nga tuang bibi. Paris dari dating blue. Paris pa daring orange. Labhanin ni nato. Aw di na pa mo na ba? Alabhanin ni nato ni tatay kay arang masuot na ni ugma. Ugma jud agad excited di kay ugnay madawat si Dalton nga mga gift nga mga sanina hagi pasuot dajon kay dali rag bata mo dako di na magamit. Uy! Hindi ko akalain. Meron ditong nilagay si Ninong Dudo at saka si Ninang Rachel. Na? Oh, wala ka! Salamat Ninong! Salamat Ninong! Oh, bagong pira oh. Hala ka. Thank you Ninong. Thank you Ninang.
Tagaan ko. Wow, dagang salamat ninong nga ninang. Very new oh. Bago pa sining minidro sa bangko. Nakasuy ko nga ning kwarta des nagi tagaan ko sa mga angkol. Ahang gidispatch sa. Mahaglag kong gumuot kay ako. Grabe ra ba sa kong kap. Ado ko magubos din lawatan. Diya kitagaan pa si sa og event nga pang 6 months. So ini kuman ni Dalton dari ijahang agijahang bibiro man gud nga gamit tong kuan. 1 month plus o 3 month plus. Diyan mo ni next ni Dalton nga gamitin. Diyan na, naka-free na. Mahal rin ni kay Abin. Dagang salamat ka, Adjo Marie. O pare. Sus, taon na ni kwartas Dalton. Sa kanapa to subris Dalton. Harap subris. Ay, sus, gikawat naman des ama. Way, batasan. To, abri na akin na yan. Hindi yan sa iyo. Sa amin ni Dalton yan. Sumbong ta sa ano, DSWD. Nakatag 100 na, panggasolina. Uy, naman to yung mga 100. Kanigi kanini. Inka. Asa kay si Dalton naglaway. Harap to sa trapo. Gikan ni Inka. Hila man na ito ikuan. Uy, luy lang pos Inka. Karigikan sa isang ninong. Luy lang mas Inka. Bisag kamulisis Inka sa kinabuhi na ning kamot tapos Inka nga maka. Hatag pos Inka. Kanigikan nini. Ati Aisa. Luy lang pos Ati Aisa kay. Ito sila mang puhin. Kuantin nga tag sa nagkamulisis silang kinabuhi. Hatag yapon. Very generous. Kanigikan nini. Ninong Janrer. Dagang salamat Ninong. Daghana kwarta iton. Oy. Dagan kwarta ito no. Sana uli, yaman-yaman naman yan. Ha? Katawa na ba? Ang yaman-yaman naman yan. Nagkatawa yung taon pag siksa. Mga gayin. Tawa nagbata, nalipay yung taon. Oh, nalipay ko no si Zain taon. O di magamit na ni inikuan ni Dalton. 6 months. Kaya ito pa may dyan ko 3 months pa man si dyan. Diyan ka ni dako-dako na kasi nagbuho. Kaya pang kuana ni. Ang 6 months plus. Sunod sa 6 months plus, ini ka 9 months na pud mag-alili. Pwede pa man tudyang botilya kay ni ramang tsuko na lidan kay dako-dako na po na ilang nasuko na sila naghigop ni datong hinay rag agas. So daghang salamat kaadto sa mga blessings nga gipang share. Agaban wa na laman hagi mention kay di pa mention agaban. Thank you. Mga sponsors. Salamat sa Ginoo kay na successful ang atang event. Nangabusog tanan nakadapat jud. Daghan og pagkaon. Grasya sa Ginoo. Sumaora to kay mo pahuway mi di ba lalim kay uwang pakustog kay babi Are ko sa jud ni mata ni bata ah. Nasugod pas des naging sang adlaw, sugod pa des naging adlaw nga. Ngumpra ni. Sa lalim ning inahanta kay wala jud kay kuplitong tuog. Kire kay sidlanan sa ijang tsupon. Gisang sanina pang baji man buti na. Paningot bitaw, wa man good ay nay gamay. Hinatag man gud ni kani. Pang baji man siguro na hanala man gipasuot ni kay sakto man ni dyan sa bitso bitaw pang tuog. Ilot ni tatay nagdagdum man ng agi. Di rin taw pugdungan to ni pangita ni haran na butang ni. Ipus-ipus na nas daplin kay pahuway-huway na taron tawid kay kapoy na. Para sa nakalat ha. Pareha manggod magnaong aga kay kanira mang baba dapit, kanang ibabaw nga baba, upper lip.